Shout out sa aking kakanin from my classmate kay Annalyn Valdez ko. Mayroon pa tayong litson na baboy at saka sa amin litson manok saka sinugbang isda. Oh, yun ang pagkain natin today. At saka fresh na salad. This is my food, Mayra and Sammy and me. Special. Diri lang o, tindog lang daw diri sa kuan sa balkon ng uban. Dito tamo sa balkon. Kung dito sa ulo o kuan. Oh, pag na lang ke. Ang guma o kalinaw, kining balay o ang banay nga nagpuyo dinhi. Sa matag pag-ampo ang atang itubag, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang kalinaw ni Kristo sa kanunay, magkapabilin dinhi ni ining panimalay o sa matag usa kanato, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang pingan unta kining balaya sa mga anghiles, aron dili makasulod ang bisan unsang dautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang espiritu sa gugma ni Kristo, maghiu sa kanunay sa banay nga nagpuyo dinhi. Mag-ampok kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga panalanginan unta ang tanan nilang mga paningkamot, gantihan ang ilang mga alang niadtong nagkinahanglan sa ilang panabang. Mag-ampok kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang siga sa ilang pagtuo ug ang kalayo sa ilang maayong panikingnan mukaylap unta ngadto sa uban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga tungod sa grasya sa Ginoo, magpabiling ligon ang buko sa gugma o kadait nining panimalay, aron nga kining panagdiusa muluntad hangtod nga magkatigom sila pag-usab dito sa langit ng puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Mag-ampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagkatao sa imong anak na si Jesus, imong gibuksan alang kanamo ang ganghaan sa langit ng puloy-anan. Panalangini, kiningpultahan, aron walay daotan nga musulod agi niini, o aron kanunay kinipukas, alang niya itong magkinahanglan sa ilang panaba. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Amen. Mag-ampo kita. Makagagahong ugway kinutubang Dios, panalangini kini krusipiho nga mao'y larawan nga halad ni Kristo alang kanamo,
maunda kini ang makanunayon namong giya sa dalan paingon kanimo. O Amahan, wala mo idili kanamo ang paglarawan sa imong mga santos aron sa matagtan-aw namo silang hulagway. Palandungon unta namo ang ilang kasantos ug magdani unta kami sa pagsunod sa ilang mga mayong buhat. Sa imong kaayo nangamuyo kami kanimo sa pagpanalangin o pagsantos ning mga larawan. Kini ang mga pangayo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Amen. Mag-ampo kita. Dios nga makagagahom imong pagbuot nga ang tawo mamahimong makatilingbanon. Panalangini kining lawak dawatanan kun sala nga mao itapukanan sa pamilya, dinhi unta nila makaplagan sa kanunay ang kalinaw ug pagsinabtanay ug kinsa katong ilang pag-abiabihon dinhi. Mag-ampo kita, pagyatagod. Ang sustansya ng ilang mambitan, makapabago ang taas ilang kadasig sa pagtuman sa ilang mga katungdanan nga to kanimo. O nga to. Amen. Magdumaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa anak nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng ataran, ug bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Ginoo'y pasundayag ka namo ang imong kaluoy, ikaw ang nagbantay sa mga tao. Ang Ginoo manaa kaninyo, nasa kaninyo. Mag-ampo kita, makagagahom sa tanan, tunay nga Dios, tuburan sa ginadman o kalipay, kang kinsa magagikan ang tanan nga kaayo o panalangin. Itugot nga amuyo kami kanimo, maingon nga ang imong bugtong anak sa Jesus, itubo sa kaalam o panuigon o grasya, dito sa Nazaret. Sa mausap ng paagi, kining imong anak na nining adlawa nagkasaulog sa iyang adlaw na tawhan, mutubo unta dili lamang sa punoigon, kundili usab sa matuod nga kaalam o grasya, nga mabatunan lamang pinagi sa paghigugma o panalagad kanimo o sa pagtuman sa kanunay sa imong mahal na kabubuton. Panalipdi Ginoo kining anak mo sa tanang kadautan, panalanginis siya, aron nga ang imong kalinaw, mana kanunay kaniya, uban sa kahimsog, maayong panglawas, o nga mapaubsanon o mahigugmaon siya sa katarong. Ang tibok niya ginabuhi, mamahimong ka nga awit sa pagdayig sa imong alan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo? Mana sa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang blessing, o pasalamat sa birthday. Happy birthday.
Salamat. Salamat. Make a wish and blow the candle. Who's the year? Who's the Upa? Oh! Okay, sige. Kaon na. Guapo, uy. Hello, madam. Hi. Fresh ka? Fresh ka? Ay, guapa. Oh, Char. Lagay na kita pilak at lang. Maanabot na give me. Happy birthday. Maanabot na give me that. Like the fire in my heart, not a day.
Bless kayo kay Lola. Bless kayo kay Lola. Lin, Lin! Bless ka sa lahat, pati Mayra. Bless ka sa lahat. Asa si... Tara, punta tayo sa... Alit naman.